Maayong gabi ka natong tanan mga igsuon, mga higala, nga subaybay niining atong buluhaton. Karong gabi una akong paghisgutan bahin sa pagpanginabuhig Kristohanon. Pagpanginabuhig Kristohanon. Ang atong tema, unsaon sa pagpanginabuhing Kristohanon. Unsaon sa pagpanginabuhing Kristohanon. Ako ning gituyuan nga pagpangutana kay tungod daghan ang mga miangkon nga sila Kristohanon apan kung atong tan-awon ang ilang kinabuhi daw sama sila sa manok nga gilungguan og liog. Pagkalunggo sa liog, sigig dagan pataka-taka lang magdireksyon ang manok nga way tumong sa kinabuhi. Mausab ang mga Kristohanon karon nga wala gyud ka kahibalo kung saon pagpanginabuhi sa ilang pagka-Kristohanon. Nasabto nato ang atong kaluwasan. Kinahanglan masabtan nato ang atong doktrina sa kaluwasan. Sa atong doktrina sa kaluwasan, dunay tulo ka panahon. Dunay tulo ka panahon. Sa English, three tenses of salvation. Dunay panahon sa mingagi, dunay panahon sa karon, o dunay panahon sa kaugmaon o future. So, ang salvation nato nga nadawat mga igsuon, dunay past salvation, present salvation, and future salvation. Ug atong tan-aw ni tagsa-tagsa aron masabtan nato kung unsaon nato ipanginabuhi ang atong pagkakristohanon. Primero, tan-aw nato ang past tense salvation. Kining past tense salvation ginganlan ni og salvation from the penalty of sin. Kaluwasan kini didto sa hukom sa sala. Ginganlan ni sa Biblia justification. Justification o sa binisayang pinulungan pagkamatarong. Kini nahitabo sa diha nga ikaw misalig, mituo kang Kristo, gidawat mo siya nga imong manluluwas, diha nahitabo kining pagkamatarong diha kanimo. Past tense ni. Nagaingon Ephesians 2:8, nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo og dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. So kining kaluwasan buhat ni sa atong Ginoo ang iyang kamatayon sa krus, ang iyang pagpapakasakit og kini atong tuuhan mahitabog yun nga madawat nato ang maong kaluwasan. Kita gimatarong. Kini nahumana og kini kausa lang yun mahitabo sa usa ka tawo nga misalig kang Kristo. Ginganlan og past salvation or salvation from the penalty of sin, justification. Ikaduha, ginganlan og present tense o present salvation. Kini naman, kini salvation from the power of sin. Kaluwasan diha sa gahom sa sala, ginganlan ni og sanctification. Sa Bisaya pa, pagkabalaan. Sa diha nga ikaw naluwas na, gimatarong ka na, ang imong kinabuhi karoon nakaron sa proseso diha sa pagkabalaan. Kinahanglan trabahoon nimo ang imong kaluwasan aron ikaw magmadaugon niining kinabuhi nining kalibutan nga naapata ining kalibutang dautan og tanang tentasyon og kasalanan. Giingon sa Pilipos 2 versikulo 12 ngadto sa 13 nagaingon si Pablo, busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo sa kanunay nagmasinugtanon man dili lamang sa panahon nga ako anaa kaninyo, kundili labaw pa gani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Usay gisulti ni Pablo, panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan, uban ang kahadlok og pagkurog. Dunay kaluwasan apan atong trabahoon, panlimbasugan nato ni nga atong trabahoon nga dunay kahadlok sa Dios og dunay pagkurog. But pasabot naata nagpasakop sa Dios. Kay nganuman, versikulo 13, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha o pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong
kahimuot. So busa doon na natay bag-ong kinabuhi, kini ang atong buhaton nga kita magkinabuhi nga diha nga Kristohanon kay tungod ang Ginoo mo'y naglihok kanato, mo'y mutabang kanato og maoy kinahanglan maning kamuta pinaagi sa iyang gahom aron siya tagaan natong kahimuot samtang niining kinabuhi. Mao na ginganlan og present tense. Mao na ang pagkabalaan. Dili pa ta perpekto maigsuon, kinahanglang makibagbugno pa ta sa sala sa atong kaugalingon, sa atong ginganlan og remaining sin or indwelling sin. Ikatulo, ang future tense. Ang future tense ginganlan ni og glorification. Kay tungod kini mao ang salvation from the presence of sin. Luwas na ta didto sa tanang presensya sa sala tuan atas langit nini. May tabuning glorification kung abdan ta ni Kristo o digali mamatay ta nining panahon nga kita nakipagkumbati nga malig-on o nagtubo diha sa atong pagtuong kinabuhi. Revelations 21 verse 3 hanggang 4 nag-iingon, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon tan-awa ang puloy-anan sa Dios anauban sa mga tao. Siya na magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Og iyang pagapahiran ang tanang mga luha gikan sa ilang mga mata og ang kamatayon wala na og wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagina. Future kini sa diha nga kita bayawon na ngadto sa Dios naa natas kahimayaan wa na ta sa presensya sa sala. So busa karon ang atong pangutana, isip Kristohanon unsaon nato sa pagpanginabuhi samtang ania pa kita niining kahimtanga. Kinabuhi nga Kristohanon, luwas no na. Unsaon man nato aron kita magmadaugon niining kinabuhi. Ato karong basahon ang balaang kasulatan mo'y maghatag kanato og pamaagi nga aron kita mokupot diha sa atong pagpanginabuhing pagtuo. 2 Corinthians chapter 5 verse 15 ngadto sa 21. Verse 15 ngadto sa 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 15 to 21. Nagaingon maigsoon. Og siya namatay alang sa tanan. Si Kristo namatay alang sa tanan nato. Aron sila kita nga mga buhi magkinabuhi diha na alang sa ilang kaugalingon nga dili na alang sa ilang kaugalingon kundi alang sa kaniya nga namatay og nabanhaw tungod kanila. 16. Busa sukad karon among mahibaluan ang tao dili na sumala sa tawhunong pag-ila. Og bisan tuod dihay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhunong pag-ila. Karon wala na kami mag-ila kaniya nga ingon. 17. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Verse 18. Og kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasig-uli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasig-uli. Verse 19. Og mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasig-uli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan og nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasig-uli. Versikulo 20, busa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasig-uli kamo ngadto sa Dios. 21 tungod kanato siya nga wala makasinati og sala gihimo siya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios, mag-ampo ta mga igsoon.
Dalaygon namong Amahan, salamat sa imong pulong nga maghatag ka namo og kahayag sa pagsabot sa kaluwasan. Labi na sa among pagpanginabuhing Kristohanon karon. Labi na sa among pagpanginabuhi nga luwas na. Usaw namo kini, Lord, pagdaog nining kalibutan. Lord, sumala sa imong pulong kinahanglan naa gyud mi sa pagpanginabuhi nga pagtuo kay ang matarong manginabuhi sa pagtuo diha lamang kanimo. So busa Lord, tultuli kami, tudlui kami, tudluan mo kami aron magkinabuhi kaming madaugon niining kalibutan. In Jesus name, amen. So niining mga pulong nga atong gibasa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15 to 21. Dunay mga kamatuoran nga angay natong kuptan isip Kristohanon. But pasabot na kita nagkinabuhi sa pagtuo, kinahanglan atong kuptani aron dunay direksyon sa atong kinabuhi, dili ta sama sa manok nga gilungguan og liog nagpatakatakagdagan. Now sa pagpanginabuhi natong Kristohanon, atong kuptan sa pagtuo ang 5 ka pamaagi. 5 ka pamaagi. Na dinhi sa atong bersikulo ang 5. Primero, tanaw nato ang bersikulo 7. Sa bersikulo 7, kuptan ta ang kamatuoran nga kita bag-o nang binuhat. No, naigsulti diha. Bag-o nang binuhat, tanawa di ka daan, di ka makasalanan niadto sama niadto nga paingon ka sa impierno, ikaw linuwas na, luwas no na, bag-o ka nang binuhat. Basahon nato 17. Busa kon ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Nahiabot na ang mga bag-o. So atong kuptan sa atong pagsalig, pagtuo, magkinabuhi kita nga mga bag-ong binuhat. Bag-ong binuhat sa Dios. Kano sa ani mahitabo sa dihang kita misalig og mituo kang Kristo nga atong maluluwas. Past tense ni ginganlan og justification pagkamatarong. Karon ikaw naa sa panahon sa pagpakabalaan. Conversion nato ato kining katungdanan. Apan ang atong katungdanan sumala ganiya sa Pilipos 2:13, ang Dios mo'y naglihok kanato sa diha nga molihok ta tuman sa iyang kabubuton, ang Ginoo kauban nato nga nagalihok. Sa diha nga kita misali kaniya. So sama sa ud ni adto, sama sa ud na nahitabo nga maabot ang panahon nga nagkukunta hangtod migawas ta nga dako kayong alibangbang, maripusa. Kuwapo na kayo, netos od ta, makaguba ta, makadaot ta o mga tanom kinabuhi sa mga tao. Apan karon pagkaanindot na sa atong itsura, tan-awon sa mga tao. Busa, ang kinsa tong tuwa kang Kristo, wala na'y nagpabiling mga daan, bag-o na ta. Apan, di apatani ning atong lawas. No? Napanin ng lawas nga nagyod ang unod. Ginganlan na og remaining sin or indwelling sin. Dili pa ta perpekto. Mauning mga kining salaan na nato karon sa atong daang pagkatao, apan atong bag-o diha kang Kristo, maigsuon mo ni atong trabahoon nga dag-o nato ni. Apan kita sulod nato nagaingon sa Ephesians 2:10, Ephesians 2:10, kay kita iyang mga binuhat, no? Binuhat sa Ginoo, giumultag maayo, gibag-ong pagkatao, binuhat. Hinimo diha kang Kristo, Jesus, alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Kita binuhat ni Kristo apan dunay say mga maayong binuhat nga gilaraw alang kanato nining present salvation from the power of sin nga atong angay managawi. Diha gyud ta. Di ta patunto sa gawi sa kalibutan kay tungod kita bag-ong binuhat. Ato nang ibutang sa atong kasing-kasing, magkinabuhi ta sa pagtukuptan nato ni nga kita bag-o nang binuhat. So busa adto ta managawi sa laraw sa Ginoo nga ang mga maayong buhat. Dag-on nimo ang lihok sa unod nga nagapabilin pa niini. Ang unod mo dikta nato, hala panumbag. Sahay manumbag ta kay muwa ta sa sa atong pagpugong. Kinahanglan lag-o nato na.
Usahay bisag suklian ta nagsobra og piso, di nato iuli kay ang atong unod niyon nga sige kay lami na makatabang nimo, pero kay tungod atong kupta ng atong pagtuo nga kita bag-ong binuhat atong iuli, magkinabuhi kita nga matarong nga matinud-anon. So kinsa katong tuwa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ikaduha, tan-aw nato ang bersikulo 15 og 16 balik tas unahan, no? Bersikulo 15 ngadto sa 16, kuptan ta nga doon natay bag-ong panlantaw na. Bago natong panlantaw, kay bag-o ka namang binuhat, doon na kay bag-ong panlantaw. Sumala sa bersikulo 15 ngadto sa 16, nag-ingon. Og siya namatay alang sa tanan. Aron sila nga buhi, no? Magkinabuhi na alang sa ilang, hindi na alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay og mabanhaw tungod kanila. Sa gisulti diha, ang Ginoo kuno si Jesu-Kristo namatay alang kanato. Aron kita nga buhi karon magkinabuhi ta dili alang sa atong kaugalingon unod nun, kundi alang kaniya nga namatay og nabanhaw tungod kaniya. But pasabot dunon tay bag-ong panglantaw. Bersikulo 16, busa sukad karon among mahibaluan ang tao, bisan pang mga tao, tan-aw nato, hibaw-an nato ang lain, dili na sumala sa tawhunong pag-ila. Lain na, panlanta nato sa Dios na. O bisan to di ay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhunong pag-ila. Di ba? Tinawhunon ng atong pag-ilan nito kang Kristo nga nabuhi siya sa Pasko niya, namatay sa Kwaresma, apanwa nato siya sa ligi pag-abot sa kaluwasan. Apan sa dihang misalig ta, karon dili na ta mulantaw ni ana, kundi mulantaw ta sa pang-espiritual, no? Karon wala na kami magkaila kaniya sa ingon. So busa kung bag-o kang binuhat, doon na po kay bag-ong panlantaw. Mo na itong kuptan, mo na itong saligan, magkinabuhi kita nga doon ay bag-ong panlantaw. Ang imong panlantaw karon kay tungod Kristohanon ka na, espirituhanon. Apan naapatan ning unod nung lawas. Moabutang panahon nga kining lawas sa bag-ohon ni Kristo. Kano sa man to? Glorification. Pag-abot ni Kristo, sumala sa bersikulo 15 sa 1 Korinto. Basahin nato 1 Korinto bersikulo 15 ngadtos kapitulo 15 ngadtos bersikulo 51-53. Nagaingon. Niya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Pag-abot ko no sa Ginoo, tingalig abtan patang buhi. Apan bisan pagbuhi pa kita mga usab. Bersikulo 52. Sa kalit sa usa ka pamilok inigtingog na sa katapusang trompeta, kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Bersikulo 53, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya dili na mamatay. Kano sa na mahitabo? Glorification. Apan kitang naa pa sa present sanctification, kinahanglan magmadaogon kita diha antos kita sa mga lihok sa unod nato, lihok sa sala, lihok sa tentasyon kay tungod kinahanglan nato magpakabalaan. Tanang butang alang kanato espirituhanon na. Busa magmadaogon gyud ang kinabuhing espirituhanon pagkabalaan. So imong gamiton ang imong bag-ong panlantaw. Mao ang espirituhanon pag kinabuhi. Aron masabtan nimo ang imong isig katawo nga huyang, daghang pagsayop, dili pa makatungtong sa eksaktong lakang, di ba? Sama nato sa atong anak, doon tay anak nga bata pa kaayo, unsa ba itong buhaton? Madamag, bunala nato, lambusan nato poste, dili. Ato kining dawaton, ato kaning sabton kay bata pa, kinahanglan nato gakson, atong mahalon, mausab ang ato mga kaigsuonan nga wa magtubo kay wa magpabilin diha sa pagtulunan sa pulong, busa
salawayon. Kita, espirituhanon, ang panlantaw, higugmaon nato sila, sabto nato sila, tudluan nato sila. Aron, sila mumulig-on kay tungod, ang atong panlantaw, espirituhanon na. Panlantaw na sa Dios. Monitiman na nato, kupta nato sa atong pagpanginabuhi nga Kristohanon. Aron dunay tumong. Primero, kuptanta ang kamaturang nga kita bagong binuhat. Ikadua, kuptanta nga kita dunay bagong panlantaw. Ikatulo, sa versikulo 18, kuptanta nga dunay bagong katuyuan. Ano ba? Versikulo 18. O kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Doon nantay laing bag-ong katuyuan sa atong kinabuhi. Dili na magningkamot sa atong mga tingwang unodnon panliba kung sa paman kung dili ang katuyuan nato ang atong katuyuan. Unsa may katuyuan? Ang katuyuan sa Dios. Unsa may katuyuan sa Dios nganong nagpakatawo siya dinhi aron kita luwason, aron kita mapagpasiuli ngadto sa Dios. Tanang katuyuan alang sa Dios mo'y atong bag-ong katuyuan. Unsa atong katuyuan? Sama sa iyang katuyuan nato. Karon kita usab magtawag sa mga tao alang sa pasiguli kanila ngadto sa Dios. Mao ni atong bag-ong katuyuan karon nga ang atong mga anak, ang atong mga higala, ang atong kinikanan, ang atong tanan mga igsoon nga sila maluwas. Dili na ta magkinabuhi sa atong kaugalingon, kahakog, selfishness, covetousness. Dili na sa kaulag nining kalibutan, kundi sa pagmantala sa kabubuton sa Dios ngadto sa mga tao. Kini mao ang langit nung pagkatinawag nato ngat dunay bag-ong katuyuan. Ikaapat, maigsuon. Sa pagpanginabuhi nato nga Kristohanon kinahanglan atong kuptan ng kamatuoran nga kita bag-o nang binuhat, nga kita na dunay bag-ong panlantaw, nga kita dunay bag-ong katuyuan og ikaapat sa bersikulo 19 kuptan ta nga duna natay bag-ong gahom. Bersikulo 9. Magaingon nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip bato kanila sa ilang kalapasan o nagpiyal kanato sa balita sa pagpasiguli mga igsoon. Mao ni atong gahom. Unsay gahom nato? Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios may atong gahom. Mo'y atong foundation sa atong pagpanginabuhi. Mao ni basis sa atong mga lakang, sa atong decisions, sa atong mga ambitions. Word of God gyud mao'y basis, mao'y batayan, mao'y atong pundasyon. Sumala sa ingon ni Jeremiah 23:29 nag-iingon si Jeremiah, dili ba ang akong pulong sama sa kalayo? Nag-iingon si Jehovah, og dili ba sama sa maso nga nagadugmok sa bato? Ang pulong sa Dios nga naa kanato sama kuno kini sa kalayo nga kini mo dilaab ngadto sa tanang kahugaw sa kinabuhi sa tao aron sila pagahimuong bag-ong pagkatao ug sama sa maso nga mudugmok sa kinabuhing makasasala aron ibarog ang bag-ong kinabuhing Dios noon. Mao di ba? Busa ang pulong kinahanglan dili nato ikaulaw. Mao kini nga atong gahom. Dili nato ikaulaw nga atong i-share, imantala, iwalay sa uban. Ngano man? Roma 1:16 unsay gisulti. Kay wala ko gakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa unsa? Alang sa kaluwasan sa matag usa. Sa matag usa nga nagtuo. Unsaon lang pagkatuo kung wa ka mo wali, wa ka mo share. Wa gipili mga tao. Kadtong mutuo ug mosalig mamaluwas. Dili ang atong gahom, ang ating gusto mo ay kunato atong badlok. Paminaw mo gahi mo guha. Tutuohi ko. Ako sundog ako dili mao. Atong ihatag ang mayong balita kay gahom sa Dios, kay kining mayong balita pulong sa Dios
gamhanan kini og buhi, nag-ingon sa Hebrew 4:12. Unsay gisulti sa Hebreo 4:12? Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga dunay duhay sulab, og mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og sa espiritu, sa mga lutahan og sa mga kauyukan, og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. So busa makaamgog yun ang magapaminaw og magapadawat sa pulong nga siya makasasala og mudangop siya kang Kristo nga iyang manluluwas. So, mao kini ang atong gahom, dili ang atong kusog, dili ang atong kaalam, dili ang atong pagkamatalino. No. Kung dili gahom, ihatag nato ang gahom, mao ang pulong sa Dios. So magkinabuhi kita nga isip Kristohan nga bag-ong binuhat, bagong panlantaw, bagong katuyuan o bagong gahom. Og niya ikalima maigsuon sa bersikulo 20, kuptanta nga dunatay bagong baruganan. Nag-iingon sa bersikulo 20, busa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo, nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo. Tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Mao ni atong baruganan. Ang atong baruganan nga kita tinugyanan sa Dios, nga pinaagi sa atong pagmantala, sa atong pagsaksi, sa atong pagwali, sa man-to-man, igsoon, ang Ginoo maoy naghangyo, pinaagi sa atong ba. Kay tungod, kita tinugyanan sa Dios nga ang tao magpasiguli ngadto sa Dios. Timan dunay tumong ang atong pagkakristohanon. Nga naman, tinugyanan kita sa Dios ngadto kang Kristo. Nga si Kristo namatay sa krus alang sa mga makasasala. Busa mga lagad ta alang kaniya. Mao ang atong pagtestimonyo kaniya sa uban. Mao ni ating baruganan, mao ni atong posisyon sa ginharian sa langit. Mga tinugyanan sa Dios. So tanawa, pagka nindot di ang pagpakinabuhi o Kristohanon, maigsoon. Dili kini nilunggo ang manok magpatakatakagdagan, pagwisik-wisik sa ilang hugaw, sa dugo. Mao karon ang atong ginabuhi. Gugma ug kalinaw ang atong dala sa atong present salvation, ang atong karon nga kaluwasan. Dag-o nato kining pagkaulaw, pagkahadlok nga mag-share, dag-o nato na aron mulambot ta, mulig-on tang Kristohanon og mulabaw tang pagkabalaanon diha kaniya. Magtubo kita sa pagpanginabuhi nga Kristohan. So usa may igsuon, usa may ako'y kadugang niini. Ang ako'y kadugang lamang, ang akong pangutana da kaninyo, kung ikaw Kristohanon, naglakaw ka ba sa kinabuhing bag-o? Naglakaw ka ba sa kinabag-ong kinabuhi? Di ka ba samas manok na lungguan na sige dagat, sige ngadtos kalibutan, ngadtos kahilayan, ngadtos kaulag, ngadtos ha? Nga mayong kakristohanon ko? Maigsoon. Unsa may panlantaw nimo karon sa uban? Mga dautan, ikaw ang matarong, higugmaa sila kay tungod naa ta diha sa pagkabalaan. Bag-o ka bang binuhat kang Kristo? Kung bag-o kang binuhat ni Kristo, doon na kay bag-ong panlantaw, bag-ong gahom. Pasalig nato o commitment nato sa Dios maoy makapalig-on sa atong pagpanginabuhi nga Kristohanon. Nagkinabuhi kita sa pagtuo. Kay tungod ang gimatarong magpanginabuhi diha sa pagtuo. So unsaon nato pagpanginabuhi maigsoon isip Kristohanon, kinahanglan kuptan ta ang kamatuoran nga kita bag-ong binuhat. Kuptan ta ang kamatuoran nga kita dunay bag-ong panlantaw. Kuptan ta ang kamatuoran nga kita dunay bag-ong katuyuan. Kuptan ta ang pagkamatuoran nga kita dunay bag-ong gahom. Og sa katapusan, kuptan ta nga kita'y dunay bag-ong baruganan. Doon tay posisyon.
kita mga tinugyanan sa Dios. Importante kaayo. Pagkabulahan gyud ang pagpagkinabuhi ng Kristohanon. Dili kini daog nining kalibutan kundi labaw nga mananao. Amen? Magampo ta mga igsoon. Dalay ko namong Dios, salamat kay tungod pinaagi sa imong pulong Lord, mahimo kaming mubarug og magmadaugon nining kalibutan kay tungod Lord, labaw kaming mananaog kay tungod si Kristo mo'y midaog alang kanamo og kami magkinabuhi lamang diha sa pagkadaugan. Busa Lord, tultuli kami nga kami Lord mukupot gyud ha magkinabuhi kami sa pagtuo nga kami bag-ong binuhat nga kami dunay bag-ong pananaw, dunay bag-ong katuyuan, dunay bag-ong gahom o kami dunay bag-ong baruganan. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo dahil lamang sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Amen.